Mag-try lang daw siya og pa-top speed sa tuwa. Unsa kay tingalan gani mo? Kyle no. So shout out kay Kyle. So Reader J yapon mga bay. Ta. So dire mi agi kay para taas-taas sa mong oras. Kay magpa-reading daw siya. Dire agi, patuyok ka dito. Dito tagawas kolonya, dito tagawas sa Dabong-Dabong. Tuyok ta ba? Eh puslan man yan ata dire di. Dito na tatuyok. Gida, birahin na mo ka, susunuron ta ka. Birahin na mo ha, susunuron ta ka. So standard stock pipe. Basta mga Reader J, kusugin eh. Pag mga ligid do, yang ligid ana kay kuan pa, mga tagko po gyud, naka mailer lang. Non original ni mailer man gyud. Takasago na yahang kuan. Yahang shocks. Taga Valencia bilhin ni siya. Layo day kay niya ha. Adol-dol ra panon rin mo Valencia. Abi mo na og taga dili ra po ni sa mua. Nag-PE man gabi di ako lagi ignan niya buntag sayo me. Dili ha. Oy, hero. Pa niya ha. Ay. Ay, klaro. So, tawo ka. Yang reading. Oh, maabot po 100 oh, standard ra kanina ya ha. May speed ya po 100. Sa GPS bin ako ani, ular to kamurag mga 98 siguro ya ha. Dari cadam ko dari tuyukan okay kuan. Spalto. Okay. Bila cinta cinta. Ya, okay, spalto dia.
pa din mo mga 98. Mga 98 ra day. Mga 98. Mga 98 pero maka baka boylo ka kay maabot pun sa 100. Yung pero 90 kung magtapad ta 98 ra. 98. Oh. Kay kaniya ako kay nakabasim yun sa GPS pag once 100 ni kay sa GPS 100 pod. Mo jud ni akong reading sa akong speedometer sa una pa ni. Mo tingala lagi ni akong speedometer nako. Kaya sa mga XRM sa una, maabot na sila 125. Overtake naman ako 100. Dali. Lawat kita ko to. Oh, pero kusog gyapon mo web, sig standard ba? Kaya ka na magkabuylo siya, maabot niya sa 100. Kaya bitaw makahunat ka straight. Makabot sa 100. Nasa Reader J kay, mao jud ni sit up sa Reader J gid. Kusog kinis lang, may kinis lang mang kuan, mang dulo. Sprocket nimo kuan. Unsa ni sprocket mo gailis? Ah? 36 then ang engine 14. Ani balik kag 14 lay kay dagko man imong ligid. Okay, ligid ilis ay. Oh. Testing ni ilis og kuan. Sige na para sa kuha. Ay pero wala pa man kay nakarim day ba? Kung makarim ka okay ra. Sulit gyapon ay dugay-dugay na biyan pero patak po 100 ba? Standard din ng XRM murag kuya kay pagikuan mo mag airbox day. Ano? Ay, Lawat ano mga bot? kuya binamadaot imong kuan na imuhang throttle. Mahal ra ba kinig throttle? So salamat kay Kyle no. So shout out kay Kyle. So gitisting na mo grading yang Reader J. So kung makahunat sa makabuylo kaya pa niya mag 100. Pagtapad na namo mga nasa 98, 90, 99, 98, magbagpay sa 98, 99. Pero good sa kinang dagan eh. Hindi na kamalkansi ana ba? Oh, di XRM, hindi na nakakalkansi ana.